Ang nagunang food supplement sa tibok Pilipinas karon magatanyag niining pinasahing tulumanon. Mga kapanyawan, aniya na karon kining atong gihulat nga tulumanon nga makuha ang impormasyon, giya ug makapahugyaw pa sa imong gibati. Aniya na karon ang hugyawan sa Sed Panyawan. Hugyawan sa Sed Panyawan. Tulumanong hatod kanato sa Sed Marketing. Ang tigama ug tigapunapod sa mga Sed Marketing products sama sa Sed Panyawan Plus, Mangosteen and Luyang Dilaw, Sed Panyawan Garlic Capsule with Garlic and Banaba, Sed Kogon Herbal Capsule, ug ang Sed Liniment Oil. Apil pa ang mga Sed Celebrity Soap, ang Sed Celebrity Beauty Soap with glutathione, ug ang Sed Celebrity Kojic Soap. Ug karon aniya na ang atong hugyawan sa Sed Panyawan. Hugyawan sa Sed Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan. Mga igala, isuan ang kuna na karon ang hinanaling kayuhan batok sa mga balatian pinagi nining ato mga produktong herbal nga ginama sa Sed Marketing. And of course, mao kini ang ato ang mga inila, mga premyado, and of course, mga klases mga produktong napamatudan. This is one of those nga maingon nato mga igala isuon nga ginapangita gyud sa kadaghanan. Mao kini mga igala isuon ang mga produktong aduna gyud maayo nga resulta sa atong mga kalawasan. Mao kini mga igalag igsuon ang mga produktong ginama sa Sed Marketing. Apil pa usab ang ato ang produktong ginama sa Seed Pharma, ang ato ang manufacturer sa ato ang liniment. Sa katong mga kaigsuon na karon nga aduna pa mga ginapanghambin nga mga balatian sa lawas ti mali kanunay mga igalag igsuon nga aniya na karon kini nga atong pagtabang kaninyo pinagi sa mga produkto nga gikan mismo sa kinaiyahan. Kato mga kaigsunan nato diha nga aduna pay mga problema susama pananglitan sa pagsaka sa ilahang sugar level sa lawas. Adunay problema sa pagsaka silang alta presyon or kining presyon sa dugo. Kaning mga high blood. Kabalo ba ka mga igalag igsuon nga napamatudan lately nga dili halos 100% nga gikan sa baboy or tambok or baka fats nga gikan sa ato mga ginakaon ang hinungdan nganong ang usa ka tawo adunay taas nga presyon sa dugo. Napamatudan lately mga igalag igsoon sa siyensya nga ang kakulang di ay sa water sa ato ang kalawasan mo'y usa sa mga makaingon nganong kita adunay pagsaka sa atong presyon sa dugo. Matod pa nila mga igalag igsoon kanunay man jud kuno nga magasaka kaning atong dugo no kaning atong presyon sa dugo. Ilabi na kung kani excited kita aduna ba katay gikabalakan or baka igalag igsoon gikan ta nagkaon no nay mga reasons nganong musaka kining blood pressure nato. Apan para sa katong mga kiniadtong mga kaigsunan nato nga diagnose na gyud no nga dunay pagsaka silang dugo. Ang usa jud sa mga hinungdan nganong musaka kanang presyon sa imong dugo mao kanang kakulangon sa tubig. Ang tubig dakog ikahatag nga tabang sa atong mga kalawasan. Kini gumikan kay kung panalitan kita well hydrated lang, maayo ang flow sa water sa atong lawas. Kay kabalo man tang tibok na tong lawas mga igalag igsoon, daghan man kayong tubig niini, no? Taas kayong porsyento sa water sa atong kalawasan. Ug kung kita mga igalag igsoon, kulangan kita sa tubig sa atong mga lawas, diyan nato makita mga igalag igsoon nga adunay problema nga masinati kining atong mga kalawasan. Matod pa nila mga igalag igsoon nga kung pananglitan kita, kulangan kita og tubig, dili kita well hydrated, aduna kini mahitabo nga problema sa ato ang kalawasan, ilabi na sa atong mga dugo. Kung kita dili fully hydrated mga igalag igsoon, posible nga kulangan og water kining atong dugo. Ang hinungdan na nana mga igalag igsoon kanang pag-angko nato sa lapot nga dugo. Now karon mga igalag igsoon kung panalitan ang usa ka tawo adunay lapot nga dugo, inig-abot na sa imong kasing-kasing maningkamot kini siya nga magpump pa no magbomba nga mapagawas or mapacirculate niya ang maong dugo sa atong lawas. Karon kay pilit man mubuhat siya og dugang pa nga pressure para gyud mapagawas ang maong pilit nga dugo sa lawas or mapacirculate. Karon mga igalag igsoon kung panalitan kita, aduna kitay maayong hydration no, sakto kita og tubig sa lawas, aduna kini tabang sa atong kaugalingon ilabi na sa atong mga dugo. Mas supple, mas maayo ang pagdagayday sa dugo sa tibok na itong kalawasan nga pagsulod nini sa atong kasing-kasing mababomba niya normally nga
mapatuyok niya, mapacirculate niya ang atuang dugo sa atong lawas. Timan ni kanunay mga igalag igsoon na nga dunay function nga duha kining atong kasing-kasing, ang pagsulod sa dugo ug asab ang pagpagawas niya sa kasing-kasing. Pinagi na ng duha ka motion mga igalag igsoon mo na ginatawag nga lub-dub, no? Pagsulod mo ng lub, paggawas mo na dub. Karon mga igalag igsoon, kung ang imong dugo kulangan ka sa water, no, dili kay ka mahiligon nga moinom og tubig, adunay pagpanglapot ka ng imong dugo, ilabi na kung ikaw na padyo kay bisyo, mo kanay ginaingon mga igalag igsoon nga delikado ka na gumikan kay mao kanay makapalapot sa imong dugo hinungdan nga mas makaangkon pa niyong kaginatawag nga high blood pressure. O ayan mga kapanyawan, dugang kay information para kaninyong tanan. And of course, alang sa katong mga kaigsunan natong adunay problema sa high blood pressure, timali kanunay mga igalang igsoon nga niya na ang makatabang kaninyo ang mga produktong mutabang aron na kanang imong dugo dili mahimong lapot, no? Mo kuan siya, mo pahilis ni siya sa mga nagtibugon nga mga particles sa ato ang dugo. Ang ato ang mga SED Panyawan products nga ginama sa SED Marketing, ang ato ang SED Panyawan Plus nga dunay gahom sa mangosteen ug usab sa luyang dilaw, and of course dili pud kalimtan mga igalang igsoon ang ato ang SED Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga dunay gahom sa ahos ug usab sa banaba. And of course mga igalang igsoon, ang talagsaong klase sa kapsula nga makita nato karon sa mga butika, ang ato ang SED Kogon Herbal Capsule. Napamatud-an man gud lately mga igalang igsoon nga ang Kogon di ay daghan gyud kining mga benepisyo nga ikatanyag sa atong mga kalawasan. Ang kunini ang klase-klaseng mga pagtabang ilabi na gayud katong mga kaigsunan natong adunay mga problema sa pananglitan sa paglapot sa ilang mga dugo. Ang katong mga kaigsunan natong adunay problema susama sa adunay problema sa kidney. Katong mga kaigsunan natong adunay problema sa ginatawag nga urinary system, kanang mga dili kaihi, or kanang mga kaigsunan natong adunay ginatawag natong UTI, kun urinary tract infection, matabangan kani ning atong SED Kogon. And of course katong mga kaigsunan usab nato nga naay mga problema sa mga kaunuran, mga joints, no? Matabangan kani ning atong milagrosong klase sa haplas, ang ato ang SED Liniment Oil. Kung imoy kining ihaplas mga igalang igsoon, makita nimo nga nipis kini siya nga klase nga oil nga pagka moments lang no gikan sa pagpahid nimo mapapas kani siya. Gumikan kay kani siya manulod-sulod sa imuhang kaunuran, no? Pinaagi sa imong mga skin pore. Mao kanay ginaingon mga igalang igsoon nga nindot kayo ang mga produktong herbal sa SED Marketing kay kini siya napamatudan. Bueno mga igalang igsoon, karong taon-taon atong dawato na po si Sir John alang sa atuang segment sa atuang hugyawan sa SED Panyawan nga maghatag og dugang impormasyon kaalam mo kahibalo kanimo. Gumikan kay karon maghubad na sab kita og another na pod nga klase nga balatian nga para mas masabtan ninyo nganong ingon ani kining atong mga balatian. Di nila mga of course sa atuang hugyawan sa SED Panyawan. Sa mga drugstore atong mapalit, paboritong haplas ang SED Liniment. Haplas nga di kalidad o kasaligan, SED Liniment di ilangan number 1. Epektibong haplas ang SED Liniment sa sakit sa ulo, pamaol o arthritis, sa sakit sa tiyan, katul sa parit, tikangkang ang lamok sa SED Liniment. SED Liniment, gigama sa SED Pharma. Ang hugyawan sa Panyawan sa SED Marketing. Karon, magahatag kaninyo lining dugang pagpalapad sa atong kahibalo ug dugang pagpasabot sa mga angayan natong mahibaluan mahitungod sa mas maayong panglawas. Anya na karon ang Knowledge Power. Knowledge Power. Uban si Sir John. Usa ka segment sa atong hugyawan sa Panyawan. Kauban ang atong higala sa kahanginan nga adunay taas ka kasinatian sa serbisyong medikal ug ang pagtabang sa katawhan alang sa mas maayong panglawas. Ug usa ka higala nga adunay maayong kausa sa kinatibuk-ang kahimtang sa panglawas sa katawhan. Mao kining nahimugso kining Knowledge Power. Knowledge Power. Uban si Sir John. Ug karon ani ana ang atong health expert. Mga igalang igsoon, panayon gyapon ka naglantaw sa tuang hugyawan sa SED Panyawan. Kauban gyapon nimo si Kapanyawang Kuya Rick B. ug of course karong adlaw kauban na po nato si Sir John alang nining atong talagsaong tulumanon nga maghahatag og dugang impormasyon kaalam og kahibalo aron kanang atong mga kalawasan, atong malikay sa mga balatian. Sir John, maayong adlaw kanimo. Maayong adlaw kanimo da Sir Rick Nox, tanan ta mga viewers ug tigpaminaw.
sa ato ang mga tig-lantaw karon si Sir John sa kanika isuon nato nga adunay medyo taas-taas nga kasinatian gayud sa pagtabang ilabi na gid sa paghatag og dugang impormasyon kaalam mo kahibalo sa mga katawhan ug mughubad sa mga balatian aron mas masabtan. Karong adlaw Sir John atong pag-isgutan ang usa ka matang sa balatian nga sagad gyud mga walay age nga gipili no naay mga kaigsunan nato nga katong mga aduna nay pangidaron ang posibleng maigo niini ang normal adults or baka mga middle age kining ginatawag nga mga colon problems. Unsa ba ning mga klase sa mga problema sa colon nga posibleng makaigo sa mga tao, Sir John? Ang colon no ang ginatawag nato nga large intestine no usa na sa mga pinakadako nga mga organo sa tong lawas. Na-comprise na siya sa minitruhan no, layo kayo taas kayo ang kadako niini no ug ang tahas niini sa tong lawas Sir Rick no mao katong pagsuyop sa nabilin nga fluids tubig dinha sa tong mga kinakaon. So kung sa proseso sa to ang digestive no system no human ato na siyang nausap, ato na siyang gigaling din na sa tong tungol, hinay-hinay na gina-absorb ang mga nutrients niya na sa tong gagmayng tinahi. Once nga moabot na gani ang atong mga pagkaon no, atong gikaon no, mato na siya din na sa tong colon or kani atong large intestine no. Dira na magsugod tong proseso sa pagpuga para mogawas ang nahabilin nga tubig. Ang colon nato is very important nga organ no. Ilabi na dito sa pag-control sa ato ang fluids and electrolytes sa atong lawas no. So dili na siya pwedeng kanang ato lang ni siyang di na to siya pasagdan na to dito tatagan og kanang pagtagan no. Tungod kay ang colon is mo ni siya ang nasa ulahing parte no sa ato ang digestive system kung asa makatabang ni siya dito sa ato ang pagbawas no. Mapagawas na to ang tanang hugaw nato na mga toxins o waste no na makuha na atong ginakaon, ginahanggab ug uban pa. Kining colon problem no nag-comprise siya mga ginatusan sab no nga mga problema. Ang mga pinakasimple na mga problem din na no o mga balatian na pwede natong sination sa tong colon mao kining ginatawag nato na parasites no. So kining ato ang mga Worms. Bitok o worms no nga gikan din na sa tong mga ginakaon. And then ikadua is katong diarrhea no. Mostly kining diarrhea is dili man gini siya sakit no sa katimailan sa mas lalong pa nga mga balatian no apan tungod sa pagka agitate no sa to ang colon no mo nang magbawas og paspas ug naga-shed ta og daghang tubig. So kaning isa ning diarrhea. Kaduha no is katulo no is kaning pwede lang mo sangkot din sa ginatawag nato na colon cancer no. Colon cancer tungod sa pagtubo sa mga polyps din pagtubo sa mga dunay mga pagtubo sa tumor din na sa tong colon nga which mahimong hinungdan no sa katong uban pang mga balatian nga makapugong sa pagbawas ug katong pagputol dito o katong pagkunhod sa taas no sa to ang colon no. Normal nga taas niya katong pag-absorb sa fluid katong pagkaon. Sir John, kaning ang pagpugong-pugong ba sa atong pagpagawa sa atong hugaw makahatag ba kini og peligro sa normal nga flow sa ato ang colon gumikan kay matud palagi niya nila adunay mga kaigsunan nato nga kung dili man gali normal ang ilahang pagbawas kining nay attitude no naay batasan nga pugnan ang ilahang pagpagawa sa hugaw gumikan kay siguro na pay mga other activities nga mga importante pa para kanila rather than sa pag-atiman sa ilahang kaugalingon. Una to perminti no nga pag-abot sa panahon nga ato na ni siyang dapat igawas no. Usa ni siya ginatawag nato nga katong theory of expulsion no. Nato ginatawag ni ana nga phenomenon o panghitabo no sa tong lawas nga kung asa ang atong lawas is marag naka-program na no. Naka-program na siyang daan nga kung unsa yang ipasulod iyagi nang ipagawa. Tungod kay pag once nga dili na siya kinahanglan sa tong lawas o wala na siya nutrisyon o wala na siya makuha din no iyagi nang ipagawas. So meaning anything na atong ipagawas sa tong lawas no is something na makadaot sa atong lawas so ato na siyang pugngan nga dili na siya mugawas. So mo nang
kining itong ginaingon nimo no nga kanang nagapugong sa pagbawas tungod kay busy, tungod kay daghan siya ginabuhat no o na may uban pang mga importante pud gyapon nga mga activities no. Tungod ana ginapugngan nila ang ilang pagbawas o kaning pag CR no. Makadaot gid na siya ug makadugang na siya og risgo dito sa lawas nga ma-poison no tungod sa katong mga waste products na atong nabilin nito atong gipanglabay na sa tong lawas nga kinahanglan na untang dapat nga mapagawas. Ato pang gina-retain og syempre tungod sa taha sa colon no nga magsigig absorb mo man iyang task sig absorb so ma-reabsorb niya tong mga toxic no mga toxins nga kinahanglan untang dapat na pagawas nato ma-reabsorb niya sa tong lawas og which makakos og mas dako pa na damage. So inana siya sir. Okay. And kanibang shall we say no kaning mga walay pagpili sa mga klase sa mga pagkaon. Doon na ba ni kini ikatanyag nga dili maayo sa ato ang kalawasan ilabi na sa atong kolon. Kay let's face it no, kaning mga pagkaon sa mga mga dili good kung dili man normal kaning mga pagkaon nga dili ba maghatag og sustansya. Makahatag ba kani og perwisyo or peligro sab sa ato ang mga kolon? Siyempre no, wala pa nato nagkaon ato naman ang ginaauhag sa tanan nga kung kaning mga pagkaon namang gitay mga labeled na mga pagkaon nga ginaingon nato nga kini siya junk food ni siya. Kini siya is poisonous na pagkaon. Kini kay dili na makaayo, dili na makahatag og kaayohan sa lawas. Pero tungod kay gina-market man ni siya nya ganahan po ta mukaon no ganahan ta sa lasa labaw na ning soft drinks kining ilimnong makahubog kining mga fatty na mga pagkaon no yung mga grilled na foods ug kining mga fast foods ug mga instant na foods actually gilabel na nato ni sa tanan apan tungod kay lami man ang bawal no lami kaunon no lami siya i-consume so wag yun natong bawal na no dili lang siya dito makapekto sa katong ginaingon naton mga heart mga uban pang mga organo labi na ang atong colon so kaya ang atong colon is ang trabaho ni ana is katong di ba na-appeal siya sa digestive system siya ang pinakalas so siya nagunit sa tanang toxin na gi-reject na sa tong lawas no gina-reject na tanan sa tong lawas na siya nagunit dito hantod sa mapagawas nato siya dito sa atong paglibang o pagbawas. So once nga kaning mga toxins no nagnalang siya dito perminti sa ato ang colon. Wala pa nato siya napagawas na pa siya sa proseso sa katong pagpagawas no. Katong mga toxins makadaot to siya dito sa lining. Okay? So makadaot siya sa lining which mahimong rason later on sa mga pagka-injured trauma no masamad ang atong colon makakos og mga polyps no pagtubo og mga marag mga sac or mga polyps no and then ikatulo is pagtubo og mga tumor no nga which mahimong rason later on sa katong tawag nato na colon cancer labaw natong pagsige nato kaon og mga carcinogenics like example mga baboy nga ginasunog sada na mga grilled na foods no sinugba yes sinugba no kana na mag-lodge na siya dito sa tong colon yan later on katong itong dito katong sunog na part no makakos siya dito sa mag-malfunction ang mga cells ito magtubo siya mahimong tumor o later on mahimong colon cancer. Munay ginaingon lagi nila mga higalag ison nga kaning colon ang ngayon gyud kini siyang limpyuhan kanunay gumikan kay sasama sa kaingon ni surgeon na man kini sa last part sa ato ang proseso sa pagpagawa sa atong hugaw. Ug kung unsa man gali ang atong gisulod sa atong lawas naman ay mga gipang-agian gipangkuhaan naman sustansya, gipangkuhaan na nutrients, and then kaning sa ato ang colon mao na ni siya ang last part nga diin hugaw na lang gyud siya no ang nabili na lang gyud ni siya ang tibaling produkto sa atong gikaon o nga pwede na natong ipagawas. Nya karon kung panalitan kasi gitag pugong-pugong o baka mga higalag igsoon aduna kay problema sa constipation ug dili nimo kayang mapagawas normally ang imong hugaw nan delikado jud kaayo nga makasinati na hinuon kag mas delikado pa nga problema. Mo nang maayo nga magtumar sa mga produktong herbal sa SED Marketing kay napamatudan man kani mga produkto nga makatabang sa paghatag og normal nga digestion sa atong mga tiyan. Susama pananglitan ani nga atong SED Cogon Herbal Capsule. Ang kapsula nga dunay gahom sa cogon grass nga napamatudan nga maayo kini nga mutabang alang sa paghatag og maayong
pag-function sa ato ang mga internal organs, labi na kining ato mga intestine. And of course, kaning panyawan nga talom nga since mapait man kini siya nga klase nga herbal, muhatag kini siya og pagbalanse sa asido sa atong mga tiyan diin na makahatag usab kini og maayong function sa pagpagawa sa ato ang hugaw. Sir John? Di na to kalimtan, no, ang katong ginatawag na to nga high fiber diet. Permente na to na ginabalik rin, no, tong gulay o prutas, no. Dako kay ni siya ikatabang dito sa pagsilhig, no. Pag once nga ang ubay-ubay na ka mga waste, no, dato ang colon, kinahanglan na siya matabangan sa pagsilhig dito, no, limpyuhan na dapat ang atong colon, no, pinagi sa pagkaon na to aning green leafy vegetables ug kining ato ang mga fruits. Di po nila na po isa sa mga kinahanglan pa ipahinumdum sa mga tigpaminaw sa mga viewers na to, no. Kining pag-once nga napaganit kay kaduha na pagbawas, no, sa usa ka adlaw, no, kunya makabantay ka nga murag feeling nimo murag pili ka dapat pwede magbawas og katulo kaupat nya mag-inom din ta og kanang mga tambal nga magpapugong sa paglibang, no. Kana kinahanglan nato na siya i-review, no, sa tong mga tigpaminaw, no, kay tungod dili na siya angay nga inumon. Kining mo inom ta og loperamide, no, generic man na loperamide nya tungod kay naglibang ta nya kailangan napatay kinahanglan buhaton, no. Kailangan ato na siyang i-review tungod kay makapugong na siya dito sa pagpagawa sa mga hugaw. Instead nga habang hinuon si mo tinuod napugngan na to ang pagbawas, no, apan wala na to nakita tong mas dako pa nga damage later on. Katong ginaingon nato sa mga product nato sa said marketing, no, tama tong gingon ni Sir Rick. Kinahanglan, no, nga ato gid ni siyang i-maintain tungod kay 100% natural gikan ni siya sa kinaiyahan, and then 100% pod nga high fiber source ni siya. So meaning makatabang ni siya dito sa paglimpyo sa tong tinae. So naga-claim, no, nga biningon sila nga ma-detox na totoong mga tinae, no. Pinaagi sa mga produkto sa said marketing, no, labaw na ning ato ang ginatawag na panaba, no. Makatabang ni high fiber gid kay ni nga makapatabang sa to sa pagbawas, no, mapagawas sa to tanang toxins nga naa sa ato ang mga colon. Okay, so sa mga kaigsunan nato diha karon nga kung gusto nga makaangkon sa maayong tiyan, maayong function sa atong mga colon, pagtumar karon sa mga produktong ginama sa said marketing, gumikan kay kini mga produkto sa said marketing, mga higalag igsoon na pamatud-an kini siya nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Ang mga produkto mao kini nga atong said Panyawan Plus nga dunay mangosteen ug usab luyang dilaw, ang ato ang said Panyawan Garlic Capsule nga dunay gahom sa ahos ug usab sa banaba, ang ato ang said Kogon Herbal Capsule, ang kapsula nga dunay gahom sa Kogon Grass, aduna pud kini Panyawan, and of course kining banaba. Mao kini ang tulo ka mga klase sa mga kapsula nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. And of course kung pananglitan na dunay mga medyo pagpanakit ng imong tiyan, siguro gipanuhot makaka or sa mga kaigsunan nato nga dunay problema sa diarrhea karon, no, nagkalibanga, maayo nga maghaplas usab sa ato ang said liniment oil, gumikan kay ang kainit nga tanyag sa ato ang haplas makahatag og tabang kini sa ato ang kalawasan. Ilabi na gyud ang paghatag og normal nga balanse sa ato ang tiyan kung kini atong haplasan, gumikan kay syempre kung kita adunay pagmaot sa atong tiyan, either daghan kitag tubig, daghan kitag hangin o dili balanse ba ang ato ang tiyan, nga maayo kayong haplasan og haplas nga makatabang ang said liniment oil. Pangitaala man karon sa mga butika, mga higalag igsoon, ang mga produktong 100% gayud nga makatabang mao kana ang mga produktong ginama sa said marketing. Sir John, I would like to say thank you again sa imuhang kahigayon na nagitanyag kanamo karon. Hinautontang nanapoy nakatulan kining atong mga viewers karong adlaw. Unta gyud, no, Sir Rick, no, na nagpadayon pagyapon sila sa pagsubaybay ni ato ang programa sa kahanginan. Salamat kayo, Sir Rick. Salamat sa tanang mga tigpaminaw. Bueno, mga igalag igsoon at ang ipaghapon kining atong tulumanon sa hugyawan sa said Panyawan, ang ato ang knowledge power kauban si Sir John, and of course karong taud-taud mobalik pa ko for more information. Dini lang of course sa kinaham nga programa sa tanan, ang hugyawan sa said Panyawan. Maukadto ang atong segment karon sa hugyawan sa Panyawan, ang knowledge power uban si Sir John. Hinaut unta nga aduna sad kamoy nakatulan alang sa mas maayong panglawas, at ang ilang gihapon kini sa sunod nga higayon dinhi lang sa hugyawan sa Panyawan. Mao kini ang knowledge power uban ang atong health expert nga si Sir John.
Maayong balita sa atong mga online users. Nasayod ba ka nga pwede na kang mupalit og SED Panyawan products pinaagi sa online app nga Shopee? Tinuod ka na. Mamahimo na kang makapalit sa mga SED Panyawan products. Pangitaan lang sa Shopee ang SED Marketing/Seed Pharma aron makapalit kag SED Panyawan. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Liniment Oil ug SED Kogon Herbal Capsule. Kaya salamat Shopee. May SED Panyawan na ta. Mga kapanyawan, inyong nakita karon ang atuang knowledge power kauban si Sir John Solis, ang atuang igsuon nga adunay taas nga kasinatian sa pagtabang sa mga katawhan gamit usab ang iyang kahibalo, no? Ngay he has been in the medical field for quite a while and kaila na siya sa mga klase-klaseng mga balatian ug unsay matabang sa atuang mga produktong herbal batok niya ng mga klase sa mga balatian. Nagahubad sab siya sa mga klase-klaseng mga problema sa panglawas aron mas masabtan nimo ug unsay imong angayang pagabuhaton aron kanang imong lawas atong mapalikay sa mga balatian. Bueno mga igalang igsuon kining atong tulumanon hatod kini kanatos maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama ug tigapod sa mga nag-unang mga produktong herbal nga tinuod gayon nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Mao kini mga igalang igsuon ang mga klase sa mga produktong adunay gyud tinuod nga resulta sa atong mga kalawasan. Ang ato ang SED Panyawan Plus nga dunay gahom sa mangosteen ug luyang dilaw. Napamatud-an ang mangosteen mga igalang igsuon nga taas kini siya og content sa ginatawag natong antioxidant level. And of course, aduna kini mga pagtabang pagayod alang sa mga pag-alim sa mga tissues and cells nato sa atong mga kalawasan. Aduna pud kitay luyang dilaw nining atong SED Panyawan Plus. Ang luyang dilaw mga igalang igsoon na pamatud-an kini siya nga potent kini siya nga makatabang alang sa pagpakubo sa ato ang alta presyon kining atong dugo malimpyuhan, and of course aduna pud kini pagtabang sa overall functions nato sa atong mga organs sa atong lawas. Dili pod pagkalimtan ang ato ang SED Panyawan Garlic Capsule. Ang kapsula nga adunay gahom sa ahos nga makatabang gayud sa paglimpyo sa ato mga kaunuran, sa ato mga balatian ug uban pa nato mga gipangbati, ipanghambin nga mga problema sa panglawas. And of course aduna pud kini siya banaba nga napamatud-an nga maayo kaayo nga mo flush out, no, sa ato ang mga toxins kaning mga makahilo nga mga chemical sa atong lawas pinagi na pud sa atong palibot, sa atong bisyo o baka mismo sa atong mga ginakaon. And of course kaning atong SED Kogon Herbal Capsule ang nag-inusarang klase sa kapsula nga adunay gahom sa kogon grass. Napamatud-an sa siyensya mga igalang igsoon nga ang kogon adunay daghang ikatanyag nga kaayuhan bisan pag ang pagtangtang sa pagpanakit, pagtangtang sa hilanat ug uban pang mga problema sa kalawasan matabangan nining atong SED Kogon Herbal Capsule. And di pud pagkalimtan mga igalang igsoon kaning atong SED Liniment Oil, ang klase sa haplas nga adunay pagtabang gayud sa mga bisan unsang matang pa sa mga problema nimo sa imong mga kalawasan. Bisan pagka nagpiang, bisan pagka naglisa, aduna ba ka kay problema sa imong kaunuran, no? Aduna ba ka kay pagpanakit sa imong mga muscles? Aduna ba ka kay ginatawag natong problema sa panuhot, kining sinda, kining mga suot-suot ug uban pang mga problema nato sa hangin-hangin sa kalawasan? Matabangan kita nining atong SED Liniment Oil. Ihaplas lamang ka na aron mabati nimo ang init-init ug kahalang nga tinuod gayud nga mas makatabang kanimo. Aduna pud kini gahom sa panyawan nga tanom nga tinuod gayud nga adunay pag-alibyo sa ato ang mga balatian. Mao kini giningon mga igalang igsuon nga mao kini siya optimum nga makatabang sa mga bisan unsang matang pa nga mga problema nato sa ato ang kalawasan. Ginama kini sa Seed Pharma and of course distributed kini sa SED Marketing. Bueno mga igalang igsoon, mao kadto ang mga produktong herbal sa SED Marketing nga napamatudan. And at ang ilang gyapon kining atong tulumanon mga igalang igsoon, wala naman ko igong oras ug panahon. At ang ilang gyapon kining atong tulumanon sa sunod gayon din nilang of course sa hugyawan sa SED Panyawan. Katong mga aduna pay mga problema sa lawas timani kanunay mga igalang igsuon sandig na karon sa mga produktong napamatudan. Mao kani mga igalang igsuon ang mga ginama sa SED Marketing. Basta tatak SED Marketing higalang igsuon, tatak kining magaling. Inyong nalantawan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing. Ang hugyawan sa SED Panyawan, kaubad si Mr. Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Ang tigama o tigapod sa mga nagunang mga produktong herbal. Ang SED Panyawan Capsule Plus, mangosteen and luyang dilaw. SED Panyawan Garlic Capsule with garlic and banaba. SED Kogon Herbal Capsule. Ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Beauty Soap, ug ang SED
said Celebrity Kajikso. At ang ilang gihapon kining atong tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw sa Hugyawan sa Said Panyawan.